Gago ka. Butana. What's up, guys? Welcome to my YouTube channel. This is Ricky May Kaneda again. And karon daw is maghimo na ta og kuan. Skin day. Esoter, dili, esoter tutorial. Skin day. So kasi esoter tutorial eh. So, let's do this. Hi, mother. Say hi, anak. Bi, Tanbi. Mama, lagod na. Isul dito kuya. Hindi ka maklaro sa kamera. Una niyong buhaton, siyempre magpakag silupin. Dili, una ka mo kog tubig. Ganun. Aray! Yan. Tudla na tag kuan. Ha? Sudlan tog balas. Balas ang sunod. Una na una ra o oh. Gasok mo na sa iya anak mana kay kanapadak ko. May kay na nindo. Aray. Nga naman di ay. Wak. Nga naman di ay. Kita ba ni malugi? Nagutay. Kita ba ni malugi ano? Oy. Yan. Oh. Tanaw ito, abi bala, abi bala kung may kanang. Awas ba? Lakos. Patay sa tuyok. Toyo. Lakos na dito. Ang hapon mag-jogging daw mi tapos mag-vlog mi. Makita na niyo ang new city hall of Dagupan City. Ilang adlaw wala jud ko'y kuan bay, wala jud ko'y upload upload. So manatag kuan ato ang isulod sa bise. So kay di ano ano naon kay ay sa ito nga ibalhin na to siya sa ibabaw para sudla na to ang ilalom o dili ice. Ayan guys, so putol sa ato ang kuan, himog ice water. Mag-practice daw mi og harana. Watch out, magharana mi. To my 7 vlog. Wani po tayo. Samo ko lang dito eh. Primero istansa itas na sa katapusan. Ang ikaduhang istansa imo bunatin. Kaya kay mukan naman. Anak. Aba lang mutaas sila. Oh, balik mo taas tanong kami mo. Kay mo man nanda. Sige, i-blend na nato martaas mo yan. I-blend gani mo. Beautiful in the morning Man na i-blend. as we come and sing to you. With hearts so full of gladness and the friendly stars were born on the flowers bruised into bloom. Kaputin taas And make you build a world of our love as we sing along. As we sing, oh, as our love, as we sing along. We wish you happy birthday today and the years to come. God bless you now and forever. May your dreams come true, dear one. So, so, so. And make you feel the warmth, the warmth, the warmth of our love as in the years to come. God bless you now and forever. May your dream come true, dear one. Uban sa mga kami ni Akaron. Ini sa'yo sa kabutagon. Kami karon nagpahinomdom sa adlaw nga ikaw natawo. Happy birthday sa iyo. Labong silingan, dawataning pahalibay. Gikan sa among kasing-kasing, mao kini among gasa. Gikan sa Diyos. Kasing kasing. Og si uban ka nato si Kristo. Gusto. Uban nato si Conchita. Og happy birthday. Mabambuang gid sila nang. Lubog lagi. Bala ano na ni? Sa anong dala? Kapit mapansalan. Bi, oh, bi, oh, na, ipag, oh, sa bago pa. So, kalibutan. Gipangalihan mo ma sa bansalan ng inahan. Bansalan gid ako. Bansalan ako. Ang galing. Ay. Patay mo, na ako paningog ba? Bahala mo. Wow. Ano na akong paningog? Ah, bahala mo. Ako, Diyos ko, ako na yung asawa mo na ako. Patay. Katawa. Wala do dire. Kuya mo ay. Murang mo po ay. Napag na sa mukha. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy, happy, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Ah, nayabag ko ma. Nayabag ka. To you. Wari naway pagpalain ka ng buong may kapal na bigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Karon mana mana mana. Mana ni ano may practice kinahanglan na mo uyuan niya. So so kay how to mo guitar, guitar ang gamiton. Uli na mi, uli na mi. Naging practice. Bye. Bye. Ayun guys, so nung muna mong practice, muna mo ang muna ko gimok shooter ngoy ay yung shooter. So, kung magawan pa ka sa akong video, please subscribe and click the bell button para sa notification na to. So, see you sa next vlog. Bye!